fam. Super Megubay in the house. Nya patang mata. Yan ako eh. Ni tago. Hindi ka di sila ganahamuo pagitas kamera. Pag mata nato, gikang natulog. Nya atong sa kadlaw wala ko upload kay naluya ang lawas. Karon muli na pud ko. Kay idulong manjot nya. Kaning balaya akong gigikanan, akong higdaan, barnis ko dire ko ga-board, board trick ko po sa ola. Teryu. Sa kabalong mo high sa camera. Sa wala po ko boarding house, dire ko po yung balaya ko uyuan. Nakato sila pala kulay nag sa balaya. Tagyan ha. Wala kay vlog kay kapoy mo wala ka nga sa lugar pa ni kamutan si mga vlog ko taba. Bantay aba nang abang-abang ng kita sige. Padulong na pugos kong tutorial ako. Shampoo nila. First station para dito. Ayun, akong motor. May hapon na. So siya super famo. Thank you guys sa pakikauban ba. So lang sabang support na. Bye bye. So pa naka-subscribe kita akin, subscribe lang. Sige, bye bye, thank you. Super fam. Love you. Bye bye.